Good morning guys. So today is December 9, 2024, Monday. May duty kay fiesta sa among aso. Musimba mi karon og 10 AM ang kahulugan nga simba sa among kapistahan sa among mahal na patron na Immaculada Concepcion. So time check is now 8:59. So dulog-dulhog na ang peg. I'm done eating my breakfast. Init na kay guys, dan sa taas ang adlaw. So wa jud ko hinahimong buhat. Today wa ko kapanglaba kay akong previous nga gilaban kay wa pa nauga. So amping tagal. Happy Fiesta Oslo. Happy Fiesta Oslo. Panamig simba. So Jing, nakalugsong si Ejing. Sa Jing mo ha, Jing? Sa'yo mo ha? Ako akay coffee with Oreo. Oreo with coffee? Oreo with coffee. Mga taguno ka na bulan. Gapista, may silang mamaitang. Maitang, happy pista. Naaba. Naaba. Naaba siya, inadali. Di maan, nag-video ron ka. Ang basita niya maitang, puro sa mga senior ka. Ako rin din eh. Puro senior. Mga classmate. Siya, kuprahan ka rin. Dos, 425, 295. Uy, plus baboy, kakabok kita. Ang maitang magadi mo. Di ba kakilo ako sa rayo? Hindi ko ito, siya may kapalit. Sapata. Sa sige pala ako sa Maitang, may pawisudan. May pawisudan. ay, wala sun. Right ako. Paaga ba? Pasti lang ba? Ayun yung kagong 22. Del, oh! Katulad nun ni Kagatindo. Hoy, ang ako ang kauban man ng scratches man ang. Ato kayo lang. Asa Maitang, ayo pag linakon Maitang we. Oo. Maitang we, ayo pa jud ka dili uwi sa kitor Maitang. Ge, ana. Oh, ayo pa kayo. Sayo pa. Kailan mo ani akuan kanang
kuan man ni siya kanang shooties baka na pangpakolor sa sudan guys. Gamito ganyan sa mga palabok. So daghan kayong tanom akong lola guys, as in mura siya og kanang rambutan guys ba. So daghan kayong tanom. Kani pong iyang dahon tambal ni sa mga kanang wala gani gidugo. Kanang para gani siya murag dugo na gani kay butang ni sa ihampol ni sa imuhang dapit sa imong puson mao nang dugo na ka guys. Effective ba ya ni siya? Modern akong gidayon kay kanon yung gireng. Maluto. Si Enel, kapadala 1.5. Ipalit 5 kilo. Mila. Hi, Mila. Kapahan na ay, nasuko si Mila. Kapahan, Mila. Hi, Mila. Kapahan, Mila, ay. Nice kag matal gi Mila. Naka-hits ba mig sakay dire? Sakay din. Naka-hits mig sakay dire ka jeng. No, I need it. Adin na ka. So, tara na sa Oslo. Fiesta Oslo. Super busog mi.